September 23, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon ug buot sila makikita kanimo. Miingon sa Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.